guys, so nami diri karon para mangawat og mangga. Ay, salamat. Yun. Binigyan mo ng lisod. Mangawat mi og mangga guys. Tuara ang mangga. Antag iya sa mangga kato na balay kato. Si Ate Marn. Pero nananghid mi, ay bawal mangawat kay bad na siya. Nananghid mi na mangay mi og mangga. Merang kawatan nga kabalo man ang hit. So ayun. Mingo, ay Indian mingo. Indian mingo ni. Yeah. So nanatay ko ha. Got one. Chan. Indian mingo. Oh. Duha ka Indian mingo. Actually, daghan ka siyang bunga. Oh, lang. So yun, daghan yung bunga guys. Ha? Ang kawatan. Char. Kawatan. So ato siya. Puto na eh. Daghan na lang. Daghan naman to. Tulo? Hindi to. Tulo. Tulo ka ni. So katulo, 4, 5. Kandag ko lang rush. Oh. Antag iya sa mangga si Ate Marnie. Shout out ng Ate Marnie. Good Shout out sa tag iya sa mangga. Ate Marnie. Tara raso. Di na maabot. Oh, dara ang kawatag mangga. Hala. Banati kay wa kita sa Ate Marnie. Baala. Bunali. Abaya. Tas pasidong kay wa sa Ate Marnie. Ang gagmay. Dagkoy. Successful. Oh, daghan kay nangatagak oh. Kapit na. Kaya naman guys, kaya ano lang din siya, mubunga lang siya. Di lang siya, wala lang sa gisprihan. Mubunga ra siya, bago rin siya nagbunga eh. So, so kini namang Ote, ako alis na ako na si Kwan. Ayun lang kami. Dapat ikaw. ang kat-kat ng kawatan. Kumain. Jahol na tong quit ni nanay. Kining dako lang. Bukat na oy. Kaya ito man og gapo pang pogi. Katong gi hatay na ako kananay ba? Ay gato mahiram sila to ten. Dira ba ni higot? Pagdi lang te. Yan na daw kat-katon guys, kaya di na daw makaya. Ang tag-iya sa mangga. No choice. Hindi mong hatag kawaton. Supportive ka ang tag-iya sa mangga ba? No choice Auntie Marnie, pag di mong hatag kawaton. Dire bandaras. Katong dito kanina. Gastar lang kaya. Diri ka wala man ba siya? Naradre ti man daghan. Mangga lang po. Wait na na. Wait siguro ne. Yun na. Sa kasilofi na mangga. So hello guys. Saka day kong mangga. Abi na akong city din ako musaka. Saka mangyapon di ay. Mut lang yun. Ano siguro. So tanawin nato tong mangga. Tong mangga Indian papanapana. Trong. Dagang kayo mangga. Sa kasilupin.
Gwapo kayo no. Duwa sa tag-iya. So, mabalik na mi sa among mansyon. Nakakuha na yung mangga. Salamat kang ante. Ay, ang kawit. Wala na, giuli na ako. Te, salamat te. Tura si ante oh. Paalam sa mong kawit. Huwag ang tag-iya day sa mangga. Nara! So, mga to si Kuya Marmar kay nangawat di ay. Pero Hey yo, what's up? so, nakakuha may mangga guys. Welcome sa among mansyon. Mansyon! Wala mo mansyon. Wala pa nangabot ang Lamborghini. Next year pa daw. Oh. What a mansion? Ang mansyon. Ang mansyon na Bayrola oh, ang mangga oh, ang mangga. So, atong tigbalat na ron, nagbalat. Anong kulay ng mangga? Sige, kulay na yun. Ayan. Green. Wow, green din na. Okay, sige, marunong magpanit. Sumali ang kawatan sa mga bata pa sila. Pantin sila sa kugon sa tablisan. Hindi sa mangga yung ginakawat ya. Red. Auntie Marcy. Mamang Perlan. Hindi siya mangga, bayakas naman dito. Sukar? Suka with sugar. Ha? Suka o sukar? Isa ko lima. Kuya. Hawakan sa yan. Problema sa buwan niya. Alamang white sugar or vinegar. Ito gi-shoutout na to. Na ipa-share. Gi-share naman yan. Alam mo kay Lula, naghilom. Pasaylo ah. Ito. Takag. Tawo pa gulitag tarong lula ay. Taga pa ako kasi ginasumpa. Lula sis. Tagak nga. Ha? Baon? Lula.